Ginoong Diyos, kaluyan ang imong lungsod, tungod sa imong mga walay suko. Ang mga utang ugang akong kalapasan, intang mapasa ugayaw, hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus, ang manluluwas, gisambit ka karon nga mahal. Ginoong Diyos, kaluyan ang imong lungsod, tungod sa imong gumaga walay sukon. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay banaa kaninyong tanan. Manausap Maayong buntag. Tinadawa atong sugdan pinagi santo sa misa, uban kanato simba aron pagpasamat lamang. Uban simba aron pagpangayo lamang. Daghay uban nga nagpasalamat ug nangayo. Uban mahimo kita ngayan ining mao nga pangayo ug pasalamat. Una hinduan nato ato kasing-kasing sa mga sala nga atong nabuhat. Pangayo nato sa Ginoo ang iyang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan ug kaninyong maigsuon kanakalapas na ko uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Busa ng amoyo ko kan Santa Maria Kalimulay sa tanang mga mga santos ug kaninyong maigsuon aron niyo ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong dagda sa Dios magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, danon dagdariya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Ginoo, naghangyo kami kanimo sa imong kaluoy. Itugod na kaming imong mga alagad na nagbag-o sa kinabuhi tungod sa penitensya ug matuduan sa pagbuhat sa maayo. Magpadayon unta sa kinasing-kasing diha sa imong mga sugo ug madalangan ha sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Genesis. Unya miluhod si Abram, dinuko ang iyang naong sa yuta, og miingon ang Dios. Kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo og kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang
mga nasod. Sukad karon ang imong ngalan dili na Abram kundili Abraham na. Kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Pasanayon ko ang imong mga kaliwat ug ang uban kanila mahimong mga hari. Mudaghan pag-ayo ang imong mga kaliwat ug mahimo silang mga nasod. Tumanon ko ang akong saad kanimo ug sa umaabot mong mga kaliwat ingon nga walay katapusang kasabutan. Maimo akong Diyos ug sa imong mga kaliwat ug ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yutaa diin usa ikaw karon kalangyaw. Ang tibuok yuta sa Kanaan mainyo sa dayon ug mahimo ako nga inyong Diyos. Ang Diyos miingon kang Abraham, kinahanglan usab nga tumanon mo sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan, tali kanimo ug kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nahinumdum sayang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nahinumdum sayang kasabutan hangtod sa kahangturan. Paabutang Ginoo diha sa iyang kamo, pangita siya aron mag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang kahibulungang mga buhat nga iyang nahimo, ang iyang mga katingalahan ug ang mga hukom nga iyang gibuhat. Ang Ginoo nahinumdum sayang kasabutan hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta, nagahari ang iyang mga hukom. Ang Ginoo nahinumdum sayang kasabutan hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan, sayang kasabutan. Ngayang gipalungtan, sulod sa usa ka libo ka mga kaliwatan. Ngayang gihimo, tali kang Abraham, ug pinaagi sayang panumpa kang Isaac. Ang Ginoo nahinumdum sayang kasabutan hangtod sa kahangturan.
pagkaikalang kanimo, Ginoong Jesu-Kristo, paring sa rimaya, kawalay katapusan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus ngadto sa mga Hudiyo, sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti dili kayo mamatay. Ang mga Hudiyo mingon kaniya, karon natinon na kayo namo nga giwaan ka. Si Abraham ang mga propeta nangamatay, apan nagingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili kayo mamatay. Ang among amahan nga si Abraham namatay, labaw pa ba ka kang Abraham? O ang mga propeta nangamatay usab, tikinsa ka ba sa iyong pagmuna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kagalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mga kamahan, ang inyong gingon nga inyong Dios. Wala ka mo makaila kaniya, apa nakaila ako kaniya. Kung mingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahima akong bakakon sama kaninyo. Apan, nakaila ako kaniya, o nagtuman ako sa iyang sugo. Ang iyong amahan nga si Abraham, nalipay nga makita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini og nalipay siya. Ang mga Hudiyo mingon kaniya, wala pa kagani kalimaan katuig, og nakita mo na si Abraham. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani matao si Abraham, ako mauna. O namunit sila bato aron siya ilang batuon, apan mitago si Jesus o biya sa templo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ko, O Kristo. Sa atong Ebanghelyo, atong lugog, si Jesus is dialoguing with the Jews. Sa ilang paggantugi, they have common topic, speaking about the material death or the physical death. Kaya sa Jesus, di siya makasinabot kay they have different frequencies. Ang frequency sa mga Hudiyo nga ang kamatayon nga sinatin sa tao sa kalibutan. Ang kinagtanan ng mga matay. Usap yung si Jesus nga ang mutuman sa akong mga pulong dili mamatay. How can they understand that statement? Nga sa Ebanghelyo sa San Juan, kanabang ang mga tao ay nangunahuna based on the worldly condition. Pero sa Ebanghelyo sa San Juan, si Jesus lahi gusto niya ipataas ang kanang knowledge o kanang estado sa paghunahuna sa mga tao. Kung ito atong time, ingon si Jesus sa matinunan, you are from this world, but you are not for this world. Yang ingnan ay ang tinunan. Sabot, sa diha, nga nahimo na silang mga disipulo ni Jesus na ang ilang paglantaw, di magpabilin sa paglantaw sa kalibutan, kundi ang paglantaw na iya sa Dios. Kung sa ating pag-iha, aron makasabot unta ang mga Hudiyo, ipangat ni Jesus ang ilang paglantaw, ang ilang mindset, ngadto sa pagka-spiritual. Pabilin sila, diha sa ilang nahuna, sa kalibutan. Ang ilang nasabtan, ang kamatayon maabot sa tao. Ang kinangtanan mga matay. That is normal course of life. Pero kay Jesus, ingon siya, is talking about the another kanabang panglantaw sa kamatayon. Ang
Gingon ni Jesus nga ang kamatayon is the consequence of sin. Kung ito na nga, unta ka, ang kinimatahan, makasabot, apan, they don't understand, or they refuse to understand Jesus' words. Hindi na makasabot sila, ito kay lahi ang panlantaw. Kung si Jesus dito sa Nazareth, niulit sa ila, aron pagsangyaw, apan, gisalikway siya sa iyang mga katagilungsod o sa mga tao. Kay siya, pamilyar kayo kanila. Makaila sila. Murang kanang weakness sa atong too much familiarity. It breeds contempt. Nga nahimota, hindi ta mo. We have our confrere, the MSC congregation, nga sa amo, pinakawahigin siya nga option kung kita may speaker about assembly o sa recollection o retreat. Pero he is well known to other Christian denomination, example sa assembly sa UCP, siya ang facilitator. Assembly sa mga Pilipinista, siya gihapon ang facilitator. So sikat siya kauban ng mga sekta na mo dumala sa mga assembly, pero kanamo dili. Kay he is too familiar to us. So Jesus is so familiar, too familiar to the Jews. Muna, hindi siya tuuhan. May mo man sila ang background ni Jesus. Na si Jesus musulti og something heavenly, something spiritual, di siya matuo. Kaya na tanaw nga tao siya. Magaling nga siyang misbot Jesus og Abraham nga pangalan ningon mo tao, nahuang ng tawhana. Mas labaw ba ka kang Abraham? Si Abraham namatay, o mga propita na namatay. So, mas labaw ba ka sa mga propita, kinsa ka ba? So, muna ang pangutana sa mga Hudiyo nga iyang kalantugi, labi na sa mga Parisiyo. Kanang yung nga Jesus cannot be understood, or they refuse to understand Jesus because they are talking on things on this world, things of this world. Only with faith and the assistance of the Holy Spirit can we understand the things of God. Material things are necessary, but purely material explanation will never be able to address the deeper needs of the human person. And Jesus said, only the Spirit gives life. So sa nato ang Ebanghelyo ng San Juan, you must have read all the synoptic Gospels, Mark, Matthew, and Luke. Kaya kung dito ka, because the way John, the Apostle, wrote the Gospel is high Christology. So di mo sabtan. So, kinahanglan na nabasa nimo ang tanan ng mga Ebanghelyo, ang tulo ka synoptics na Ebanghelyo aron sabtan ang pamaagi sa pagsulat ni Juan nga apostol. Sa ato kinabuhi nga ito na bisita sa ato panginabuhi, pero natay higayon sa pagsimba. We start the day with this mass. Ano man, ang bangali nila sa Butog Wali. Kanadto nagwali ko in my first year of priesthood. Sabi mo sila, singasan ko, wala ko sabot. Pagka mamutana ko, saan ko sabot nilang anak? They don't need your wali. What they are after is the communion, because they're in a hurry to their work. So muna nga, karabang karang highly spirited da, yung taas ang wali, pero sahay nasa linaw sabtan. So, salamat nga naminaw mo kadali. Palihog, manindog. Ibarangat nato ang atong mga pangamuyo ngadto kang Hesus nga nagtultol kanato sa atong panaw sa pagtuo ngadto sa amahan. Motuwaw kita, Hesus, dada kami ngadto sa amahan. Jesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga ang gingharian sa Dios
maanaa sulod sa kasing-kasing nila nga miila sa presensya ni Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, dadaw kami ngadto sa amahan. Nga pinaagi ni Hesus, makadawat kita sa kusog sa pagpanaw, diha sa pagtuo, sama sa gibuhat ni Abraham. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, dadaw kami ngadto sa amahan. Nga ang atong pagtuo, mahimong tataw, pinaagi sa lihok ni Hesus, diha sa atong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Hesus, tada kami ngadto sa amahan. Nga ang mga masakiton ug sila nga naa sa kasamo, muila sa presensya ni Kristo, nga nagauban kanila sa ilang panaw. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, tada kami ngadto sa amahan. Magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw, didto sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, Tada kami ngadto sa amahan. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, dada kami ngadto sa amahan. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga ang mga matuuhong mihalina, makadangat sa ilang tunhay nga puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, dada kami ngadto sa amahan. Alang kanila nga nagsaulog sa ilang adlaw tawhan, agas sa kinabuhi nga ilang giampingan. Ang Ginoo kanunay magpalayo kanila matag adlaw, pag-uban, kuyog kanila sa ilang mga bulaton, panginabuhi, pangalagad, kanila ang mayong panglawas ta sa kinabuhi nga layo sakit. Magampo kita sa Ginoo. Hesus, dada kami ngadto sa amahan. O Ginoong Dios, itugot ang among mga pangamuyo ug ipatunhay ang pagtuo samtang kapanaw kami latas nining kinabuhia sa ingon magbalipayon kaming nakikiusa kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, magampo kita ro akong iyo sakripisyo ang nato mga halad, banang ato mga panginahanglan, dungkol gruwaton ta sa Dios, amahan magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot magahom nga Dios ang magasa gihalad ni sakripisyo, maglimpyo kanamo kanunay ug maglingkon sa among kalaot batok sa tanang dautan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santo samahan Dios sa tunay magahom sa tanan.
angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo kay sulod sa kamatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon niya yutan-on gisantos niya ang kabantayan sa puasa ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa nagtudlo kanamo sa pagdaog batong sa gahom sa lutan aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko makalabang unta kami nganha sa Pasko nga walay katapusan ug busa uban sa manghil sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way huno nga pag-awi. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadalangin mong espiritu aron pagsantos mga gasa aron mahimo kinalang kanamo ng lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kagalingon nikuha siyag pan ni pasalamat kanimo ni pikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kan-a kay kini wa kong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon nikuha siya sa kalis ni pasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginom nga mga tanan gikan niini kay kini magali sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayan moatubang ug moalagad kanimo himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo o Ginoo himlumi ang imong simbahan lukob sa kalibutan ug himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma
uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa mga pari ni Yusa, kanamong tanan imong tigom karon o gipanalanginan. Hinumdumi usab ang aming suon nga nangamatay nga among gihandom ni Santos nga misa, malaubon kami nga silang banhaw, ang tanang nangamatay din sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, o gimuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inani oray sa Dios, uban ni San Jose, ang iyang bana, uban ng mga apostoles, o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amin ko nga daygon, amin ko nga imayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniyaman kaniyam niya kaniya, gihatag ka na kaniyang mga gaong nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog gimaya, hangtod sa kangturan. Amen, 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 amen. Maghiusap kita pagkampungan samahan ng atong mga panginahanglan, atong gamiton mga pulong ang itudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, kay mo kaming rason sa tanang dotan. Hatagi kami sa kalina o grasya ng adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo ng iyong kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Makita ang pagtagad sa tupad at likod. Timaan sa kalinaw. Peace. Shalom. Pero sa Diyos na nagawang sa mga sala, sa kalimutan kami kami. Pero sa Diyos na nagawang sa mga sala, sa kalimutan kami. Cordero sa Diyos na nagawag ng mga sala, sa kalimutan at ating kami, sa kalinaw. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. of Spirit Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita sa mong kabuhong sagas sa kaluwasan ng amuyo kami Ginoo sa imong kaluoy aron pinagi mga sakramento alimahan kami nimo karon ug imo kaming paambiton sa kinabuhing dayon kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo na kaninyo Manasab kanimo. ug panalangin kanatong Dios magahom sa ngatanan ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalan santos nga misa, dadang kalinaw gugma ang grasya ni Kristo sa